Karon, magdugay-dugay na jud ko wala katambal ba. O kapatagna sa akong mga silingan nga akong mga kinahanglan nga akong himuon para makatabang sa katawhan. Dugay-dugay na jud ko. Kano sa nakani mo anhi sa ako unay mo hangyo nga magpatambal o magpatagna para makahimo ko og bendisyon sa mga tao. Og karon magamit na ng akong pinakatsada nga panagnaay nga akong pangtagna ang lampara di didugi. O karon ako sang huna-hunaon kung unsa ang angay huna-hunaon. Awat ko ano ni bay. Mandok ba at nagsumol makisig kaog hinamos ta uyak balay atad mama atad gawat manok may basilan dito may balay do may basilan na may basilan kuha inero dako isudlan na ni dako isudlan na ni kuha na ni sama siya unsa ni tuhanan ni nga unsa mo tuhanan murang nabuang lagi dia patay si masapdan kong gawat manok ni ba sapdan ko ay hinihiner ako rin bay Naay padulong sa ako adre kapalo na ko unsa yang himuon piyong-piyong ako. Hoy, kinsa man ka? Ayaw na ang mangawat pagkag manok. Kabalo ko sa imuhang mga tirada. Ha? Pauli dito dong. di man ko kumangungag manok Ayaw na pagandong. kol Himadlan ako ang imuhang pagkatao gamit sa akong lampara. balay ka kol Di lang man ang balay. Pwede pa kong managnaay sa imuhang future. dah koy balan mangawat ko manok Manong mangawat man kag manok nga bawal man na nga mga masama yan. dili man gud kol kanang wa may sudan ba ako nang may binuhi ano diyan mong silingan kamo mo na mangawat ko na mo binuhi manok Pero kana ba dili na maayo sa atong katawhan may masama yan ang mangawat ng manok. Labi nag pasensya kay kol pasensya kayo okay. Gusto nimo naon ako imong kuan? ay na kol Gabi? pasinay bayad kol Wala bayad, libre pa ni. Saman, gusto ko tagnaon mong kagabi. sige kol Gabi wait lang. Gusto ko na akong gahom. Tagang ako ba? Gabi manuban ka sa bayon. Ang pangalan si Bravo. Na siya'y parlor. tag-anan yun Nya, tag-anan yun basta yung aning agahom. Ihaplas na imong naong. Pagkabugas ning samot. maayo naman ang balba tag-anan man ba maayo kung gabi patag-an ko ni sa future asawa be kol pwede patagaan sa kong sa mga mag-ianak ko og muagi pagit kol ba Pwede kayo dong. Pero kung matagnaan ako, dapat nakakaihatag sa kuha. Bahalag, bisag unsa, basta makatabang sa kuha. sige kol sige Sige, unsa man imong gusto ipahimalan? Dire. Himalan di mo? Kani. Be. Sakit?
Sakit. Natural gisagpa gud. Ani dong. Ara sa marabra. Ay time sabay nasipyat. Wa na ko nadagkota ng akong lampara. Time sa Sige. Nya dong, kung saan ako mahiwagang lighter gamit sa akong magic. Walang kukurap ha? Sige, Kol. Loh! Naalagi na! Naalagi, Kol! Gamit sa ako ang mindset, kaya na ako magbabuag butang sa akong kamot kung akong kinahanglan. Karon, sugdan na tong orasyon. Tinuod sila yung mga manambalay din eh. Tay sa dong. Likat sa kulumboy. Masuk. Karon dong, sige dong, ato na sugdan yung mala dong. Ganda ko na ko yung future dong. Wala sumarasa. Palong ka. Ikaw dong. Karon dong. Madlang tika dong. Kining agi dong, kini dong. Bagis-bagis na. Oo, bagis yun. Kani dong. Nakita na ko sa imong pala dong. Nakay babae nga sige nimo og panguyaban pero di ka sugton. Dugay na kasi panguyaban ni pero wa gyud kagisugot. Wa gyud kasugot gyapon gyud. Patay sakto yun. Pero naibalaan man ni mo, Kol. Simple na dong. Ano dong ha? Lighter ni dong. Oh. Siga. Bantog wala ka gisugot dong. Muka kabalo dyan. Dugay nakawa kabalo. Dugay ko kabalong ano og isugot gid, Kol. Karon may balaan ka ni, Kol. Ibalaan yun dong. Ibalaan kay dong. Dugay naman tani nyo. Wa may kabalo. Kabalo gid, Anong Kol. wala kabalo dong? Dugwa ka. Sige sugot sa imong panimistaan. Oo, wagi ko gisugot gid. Sige, kuyam. Maot manggugay kay gnaw. Kol, ni, Kol. Maunang wa ka sugta. Oh, ni, Kol. Tagna ba? Sakto gid, Kol. Sige. Nakisami ni, Kol. Wala ra ba dong? Sa asa man Salamat imong ni kay, Kol. salamat. Asa man imong bayad? Bayad. Wagi ko ikabayad ani. Kanin purol ako iprintan ko. Pwede na ko na iprintan ni akong purol, Kol. Pwede na dong. Basta okay man kani. Muli akong balay mapanti ani, Kol. Dilim kani ukay. Dili Pero niya mo isa dawat ko ukay ni. ukay. Hinangir man ni sa ko ukayan. Okay okay na ni dong. Sige, salamat dong. Ate, Kol. O unta magbalik-balik ka para daghan kog kuan nga ukay Sige, Sige, balik-balik. Kol. Sige, Panti salamat. sulod ako, panti. Salamat. Binuang ra mo to tagna man. Alang pod pati kay now siso isam poy mo sugot atong bayhana oy. Buang sugot tong bayhana ba? Mindset ba? Putok na na. Pistol sa manag-anay. Bantog, yung sugot ni pang patag-an ni ay. Pistol. Siguro ko pati na bantog di ako sugot kay mahirap po nakabalo na ko ron. At tadi na kumaguya pa to ay. Iyan tignaong di ay. Patay niyo. Dubul kilo. Stop! Ay! Patay niyo. Ko aguroy! Yung sa magakoy nga. Si magyaw-yaw na. Ay! Naami ka na, Zulito! Zulito! Magikan eh. Ata, nagpatambal! Ay, nagpatambal, nagpatangna ko nito ba? Nagawat, hindi akong manok ba? Unya. Sakdan pala ko itong manag-anay lagi. Patambal ko niya. Ang purol gani na. Bayad dito. Ata, problema pagtambal, Zulito. Ata, di kayo nasakitan, di ko ba? Yung sa mga ng balay deh. Usa? Basta, mga balur. Usa man, ikaw, di ka patambal, di ka patagna dito. Mga kuan ba? Ang bati mo naong nimo pasi masakitan pug maayo po. Pistol dili may ngana. Basta matag-anan na dito kay lahi mga unawa nagkagas pa niya oh. Sumuta. Maong kaplang. Yawa na ba? Di kita makuyawa na. Dili na kini makuyawan kay. Hatan lagi pud. Nakaikon niya ika bayad bag. Mga mo gud ka nang kuan ba binahatag kana mo na. Unsa may purol yung gatay to, purol? Purol ang gatag tanawan ang purol oh. Oh? Mo dawat ba katong brief na ko na aircon nito? Brief na ko na aircon. O katawag rice cooker ko na headset. Saman Zulito, ubahin ka to, ubanan ka dito sa manag-anay. Patay may magna ha. May kinatag-anan ko sakto kay to pagkatagda sa kuha. Unsa may gitag-ani mo ni dire?
bantog daw akong gisugot sa patingnaw. Maot daw. Ay, patingnaw. Sa akong gipanguyabay kay maot daw kay kugnaw. Ang buti sa isang duma. Gwapo usap ni. Di na buta nang nagnaay. Ay, gwapo to buta kita yung balaan matiglaw.